Ay, babe. Awa oh! Maayo ba nang trabaho? Naligo na ka ng lapot? Ay. Sige, kana! Patuyang gid ana aron mosabot na imong kagid. Eh. Ay, ay. Eh, babe. Kasi ko anak Hey. Na, mao na. Sige, hubog-hubog pa dito ron. Balik dito ron. Bakit Karon, ba? Mapapasapas ka sa mga awa na ning anak nimo gibit-bit-bit tanaw ka way halos magbantay dito sa balay. Awa di man mo kakabalo halos magkuan bilis sa imong kaugalingon gud baka ka na makauli pakagsakto. Ah! Mura na katanawan na imong kaugalingon di ka maulaw. Bakit diya? Ah! Babe, bakit ko ba? Ay. Babe. Bangon di kimo kay wa ka gisugo na mag-inom-inom ka. Ah, babe. Babe. Babe, babe, babe. Bangay ko, babe ba? Agay! Babe, na. Na. Awa oh! Maayo ba nang trabaho? Naligo na ka ng lapot? Ano man di ay? Isa mang buot. Say gusto nimo mulangoy pa ko dire? Ha? O sige lang oy. Total, damak makang tawana ka. Aw, mulangoy de ya. Bantay bitaw ko. Dik. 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 Dik, dik, dik. Ah. Ali, dik, dik. Dik. Ay. Babe! Ay, ko ba? Sam, daway. Sige, kana! Patuyang gid ana aron mosabot na imong kagid. Lah, naunsa na po ni Sundon, naghinubog ka pa rin tawana, bakit nagbuglubog sa lapok. Mare, naunsa man ni si pare? Ay, mauna na, niresulta na na yung pagkapalahubog. Di na halos magbilin og pangpauli. Duya pa na ni. Pre, alay pre. Pre, pre, pre. Pre. Alay ba? Bangay ko, Wait, pre. pre. Ay, ay, ay. Ayaw kong anak, pre. Ah! Anawa na mga trabaho ni Moronron. Naay mga taong madamay. Pre, ayaw ko. Ay, pre. Ang tarong pre. Ya, tarong matinog ya, ali. Tinog. Bangay ko, pre. Di na ko Tinog ba? maubot. Di na Tinog. ko maibot dali, pre, oh. Tinog lagi bali. Yaga-yaga naman na imuha, oy. Pre, nagawa. Lapok ay reo tara. Gisamutan mo ko ni mong lapok. Tara, Pre, tara, ayaw, di Tara ba, pre. tara. Yaga-yaga. Tara ba? Tara ba? Tara. Tara ba? Pre, Tara. Lapok pre. eh. Pre, di maibot akong tail, pre. Pre, Pre, bangay. pwede nang bawa, pre. Sige, pangluna mo dira. Lupig kay kabaw ninyo. Tara, pre. Pre, ayaw na, pre, ay. Tara ba?